Mau ba? Hello mga dear friends. Hello guys, good afternoon. Dito po tayo guys sa may bungtod. Ito ang view guys. Dito jadi ay. Pinit na masyado dito sa amin guys. Oh, grabe kainit oh. Patay na ang mga grasses. Tungod sa kainit guys, wala na ulan diri sa Moa. Pero linaw kayang dagat oh. Grabe kalinaw ang dagat. Beauty. Nindot pod ang beauty. View ang view. Ang view, ang kapaligiran, green na green pa rin ang mga kahoy, pero ang mga Bermuda wala na, patay na. Yung anira gajud si Jo. Sige, yung anira. Hello guys, good afternoon. Mayong hapon guys. Time check. Hapon na dito. Daming mga birds. Hello world. Hello. Happy Monday. Hapon na sad. Kapit na po mahuman ang Lunes. Dali ara sa adlaw ay. April 14 na umapuhon. Dali ara jud na human ang buwan sa Abril. Kapit na 2 weeks na laman. Mayo na daghan ng fiesta. Sunset na ni guys. Linaw ka adjud dagat ah. Linaw ang dagat. Pero ag among mga Bermuda ari wa na nangamatay na oh, sugod na. Gamay na lang green. Gamay na lang ang green na bilhin. Kaya wa na uwan-uwan. Wa na mag-ulan. Ay na lang. Hapon na guys. Kumusta inyong adlaw guys? Hello guys, good morning. Gitagaan ko ni Marcelina og buwak guys. Ang buwak na. Ang buwak ihap. Ano buwak ka Lin? Itilong na rin bukat dito. Daghan si Inalin. Ganitang paunig ka ng hubag. Asa? Oo. Kadang paunig ka dyan hubag. Kuan naman na sana kanang na sana ga pabugnaw man ni sana. Kani, kini, mo ni ijang imong itanong mo dako man ni siya. Kini dali ra ni mo buhi, kini. Kani siya.
Ja. Kani sa dato ni si dito. Adto. Daghan ako buwak. Oh, na to pa ka dito. Ja. Kani si Jaday. Hmm. Mubuwak ni si Ja, mo ana bitaw. Ah, Ko to ba yung sa Adto dato? na sakto na niyo. Dito. Lain na po ni. Mubuwak na si Ja. Hana po ng buwak ka kari. Daghan ako buwak. Daghan na buwak mo sa lina yo. Ah, kani kay kakuan ko ani kanang nai kuan mo siya kanang nai. Kay ba ko ani kay nai itambo man ni sa nahibag-hubag. Ha, ubad kay ako naman ni naidekdokon. Lukon. Inigdekdek ka na ihamplang ana wa. Sa ibong No. pabog na. Nasiyok na. Dapat ko gitagaan ko ari mo sila na sa iskay pa nigbo. Kita na ko ani kung saan ba nang buwak nga mura man halibon. Aw halibon ka na mura man og sa to gani. Kalabo. Ana ba? Porma. Marag purma ba kung saan ba nang buwak nga mura man may kalabo. Balikan na ba na itanong kay mabuhi. Lagi ni yan si Jai, orak ko na ako. Jepon suli na dahan, buta na matuyok. Buwak man eh, kita mo ka nga na buwak. Butis kay. Kalipay si Inan, ani. Wala na injo ato no, gihatag na ni Jack. Ay, naganda to. Majo, Nagdagan. salamat.